Hello? Hello. Si Kuan Glenn Alado ni. Oo. Si Brother Eugene Gapo ni. Oh. Ako ni. Ako ni, di ba nagsabot man ta nga makig-debate ka nako, atima imong pamatudan nga ang Katoliko iya siyawa. Mo ba ta? Ang atong sabot, matud-ani mo, ang iglesia Katoliko Romana, mo iya sige, pinuko ni Kristo, mo sabot ato. Sumala sa mabasag Biblia o referensya. Oh, muna to sabot ato. Okay, ako na lang ning sugdandaan para mahuman ka kay murag agresibo magigas Facebook god. Wa pa na yung direktor. Adi sugdan na lang kani kay karon naman jud ko nakalugar og time. O sa man ni? Imo to ginawagan si Sa man gyud. O sa man gyud masukol jud ka nako ani o dili. Di ato sabot, like Dili ba klaro na lang ta ba? Musukol jud ka nako karon o dili? Moderator, sukol ko sa moderator. O nya sa on ta man ni? Papa moderator. Sige si Jomel akong tawagan. Okay. Sige, lamat. Moderator. Hello? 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 Hello. Si Gapo ni, Brad Gapo ni. Nanay, si Bilur, Brad Jumel, di man makontak. Kanina lang isa atong kwaon. Basta bayas. Di mo nagbayas, kaya moderator man eh. Okay, di na lang ta maglangay. Okay. Sugdan ta sa kinini ang tema atong gisabutan. Pamatudan ko ang Hello, naminaw ra ni. Minaw. Okay. Pamatudan ko ang simbahang Katoliko, mauning simbahan Roman Catholic Church, gitukod ni Kristo sumala sa mabasa sa Biblia og referensya. Mo na atong gisabutan. Kadtong imong sayop na at na kasabutan pamatud-ani mo ang iglesia Apostolika Romana Katolika mo gitukod. Mo ra gyapon ang pinta ha. Unsang ta. Okay. Sigurista man ni. Okay ha. Ikaw ba sigurista? Akong pamatudan nga ang simbahang Katoliko Romano morning Roman Catholic Church code Roman Catholic morning gitukod sa tong Ginoong Hesukristo sa malas Biblia og referensya. Now kay sumala man sa Biblia igsoon angay tang masayod nya sa Biblia sa gihapon ning ubos nga lagad sa kahanginan ha si Brother Eugene Gapo membros Catholic Faith Defender Zamboanga City chapter mayong pagpaminaw sa mga tanan nga nagasunod aning ato ang debate sa Biblia itirap sa ko kaya magka-oras depende ra ni wal dili ka abot og 10 ka minuto lang kay ikaw yun ayo depende yun dili na depende wa mo tay time ni ato lang ning timean og bisag 10 minutes sabihin 5 minutes asa bang moderator to dara silid hello moderator patinguga sa hello Brad Gapo. Namat. Okay, walay problema nag-moderator mo na. Sa Mateo, ano ang simbahang Katoliko Romano gitukod sa atong Ginoong Hesukristo usara ang hinungdan ug usara ang labing bugat nga rason ini. Tungod kay kini mao ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo wala nay laing rason diana. Gani ang Biblia nagingon man sa Mateo Kapitulo 16, versikulo 18, nagingon, busa sultian ko ikaw si Pedro, ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong iglesia, o bisan ang gangaan, ang kamatayon, dili makabuntog niini. Kay si Kristo, nagtukod man jud og iglesia, di malalis, nas Mateo 16:18, ang pangutana, kinsa man ning iglesyahan ni? Either kamo, nga mga Seventh-day Adventist Church, o kami nga mga Katoliko mo ni atong diskasan karon. Mr. Moderator, naglitok ra sa Seventh-day Adventist yang topic mo pamatud niya dili Seventh-day Adventist. Wa mo ko magpamatud og Seventh-day Adventist. Ato lang ni ay sagsapaw kay gayaw-yaw pa ko. Okay, wala ba lugar sa langit ning mananapaw? Okay. Gikon sagsapaw kay mo padayon sa ko.
Kaya sa Biblia na mabasa nga si Kristo nagtukod og simbahan. O niya kaya nga ato ang sinabutan Biblia man og referensya. Busa ang referensya tataw kaayos tanan. Ang nagigod sa The World History by O'Brien sa page 138 nagingon tells that the only church existed in the apostolic times 64 to 68 AD was the Catholic Church. Saint Ignatius of Antioch 50 to 110 AD, Bishop of Antioch, succeeded Saint Peter in Antioch and reputed to be disciple of Saint John, bears to us that the early Christian church was the Catholic Church. Therefore, it is the true that the early fold was called the Catholic, the Church of Christ. But as Jesus wants that all nations will be saved, and His church is the depository of truth, so that His church is the Catholic Church, and this is the only church founded by Him. So, pwedeng tinawan ni nga to ang mga igsoon na diha sa Biblia atong mabasa nga si Kristo nagtukod og simbahan or iglesia. O niya ni aman sa referensya nga Catholic Church gitukod gyud sa atong Ginoong Hesukristo. O niya matod pa sa laing referensya The New Book of Knowledge Encyclopedia Volume 16 page 287. Ay nagingon man, the history of the Roman Catholic Church began in an upper Rome in Jerusalem almost 200 years ago. But about 120 persons were gathered there. They were followers of Jesus Christ, and they were awaiting the coming of the Holy Spirit He had promised to send them from heaven. The day of which the Holy Spirit came down, considered the birthday of the church, that the church may be considered as the society founded by Jesus Christ. So perting tinawa nga kini di ang simbahang Katoliko nga nagsugod sa Romano, nagsugod sa Upper Rome, dili Romano ha, Upper Rome. The history of the Roman Catholic Church began in an Upper Rome. Unya matod pa sa katapusan atong gibasa nga this church considered atong basahon nga sa katapusan, the day of which the Holy Spirit came down and considered the birthday of the church may be considered as the society that Jesus found. So perting tinawa nga kining Mateo 16:18 walay lain nga simbahan nga natukod ang atong Ginoong Hesukristo sumala sa kasaysayan, ug mauning ni ang kasaysayan nagingon nga ang Katoliko igsuon mauning tinuod nga simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Hinaot nga nasabtan ang tanan unya niya sa atong tema kay Biblia man og referensya atong gipamatudan. So napabarog na ko ang tema dili na ko tason kay balo kong murag kapangoton uno na jud ni atong migo. Og daghang salamat og mayong adlaw kanatong tanan. Gabi ra, gabi. Gabi adlaw gihapon kay basig may adlaw nga makapaminaw ani. So Mr. Moderator, Barga po, naman yung mga papabarog sa affirmative side. Ang negative side na ba? Mo pa sige, pangutana. Examine. Mo dawat ko pangutana sa gikan sa ato ang katbang sa pagtuo. Okay. Kaya pila minuto. Dino. 5 ka minuto ra. Okay. Una pangutana. Nagbasa ka sa Matthew Kapitulo 16:18. Ang mga kapitulo bersikulo na imong gigamit sa namulong niya na ang ubang tao o si Kristo? Si Kristo ang namulong. Okay. So, pangutana, kung dili si Kristo namulong, mutuo ka ba o dili? Objection, Mr. Moderator. Wa man ta magpamatuod aning ni ang kinsay namulong anang Mateo 16:18. Ang atong tema, pamatud-an ko nga ang simbahang Katoliko gitukod ni Kristo. Wala ta maghisgot og kinsay namulong anang naa. Yun na ta kasi Kristo namulong. Muna tubag ako pangutana. Ako yung pangutana. Kung
Kristo ang namulong, mutuo ka ba o dili? Mutuo ko nga si Kristo ang namulong pero dili na mo itiman na to. Kalihog balik sa tuna. Ako pangutana, ayog likay. Dito ba nagos pangutana? Simple na putana ako, kibaga. Stilan po. Kay aton mo, ang namulong sa Matthew sa Jesus si Kristo. Buot ka ng pasabot, kung dili si Kristo namulong, di ka mo to. Mutuo ra gihapon pero dili man na mo topic na to God. Ha? Ang klaro magugang Okay. isgutan na to ha paminaw sa ay sa Dili Sapaw. kay, ay, Mr. Director, dili ka sa putana, dili sa katubag. Muna dili kay siya. Sir, gato ang si Benjen Vintes, ang iyang pangutana of topic na kay dito ba nga si Kristo ba namulong nga to si nay namulong yung gana ni uy ka pa na yung mo si Kristo ba namulong okay ka Oh, di pa lang ko. ang si Benjen Vintes ayon ni babaro mag si Kristo namulong okay ka wala problema Okay. ka oh Pero palagi ka naman na si Kristo ang namulong, buot ka na pasabot, kung dili si Kristo namulong, di ka mo to. Dili. Dili. eh dito sa hikod Nalayo ang topic niya. God. ang topic sa Natubag na ko nga kung dili si Kristo ang namulong des Mateo 16:18 nagpasabot na gadi ta mo tuon yan na. Okay, sunod pang utana. Kay matod mo, pasabili si Kristo namulong, dili ka mo tuo. Ligamit sa mga referensya, ang pangutana, si Kristo namulong yan. Okay, tubag. Mr. Moderator, ang atong gipirmahan. Klaro kayo ha, atong pamatud-an na si Kristo. Paminaw sa ayaw sa Sapaw. Mr. Brad, Ay, sa Benjen Sapaw. Vintes, kami na sa moderator kay ang yung tema Matthew 16:18 ba niya alam mo na si Kristo man kung di ka sa ngalan ng Panginoon Kristo ligaw ka sa topic Wala ko mag-topic ni Sir Moderator. di ba kay ang namulong si Kristo man Matthew 16:18 Oh, namulong lagi. Amo na nangutan ako, pero nga kinsay namulong la sa mga dito bag si man siya nga si Kristo ang namulong. Ni follow up ko kung dili si Kristo ang namulong sa mga moto ka ba ingon siya dili siya moto karon kay ni gamit man sa diferensya ako pangutana si Kristo ba ang namulong sa Matthew 16:18 kay miingon man siya basta dili si Kristo namulong di tuan ngano ito sa diferensya mo ni angay na tubagon de sakpan Yeah, paminaw sa. Ako sang mo object sa ko ha kay murag ko ta nagkasinabot ani. Boy na mga igsuon ani ikaduhang hugna unta nga debate katong pagpadayon sa pangutana niya ang conference ni way audio kay na hold man gud no ato lang ning gisaw-an dire sa ato ang kining ni ang gitawag nato nga conference gihapon batok sa tali sa moderator paghisgot-hisgot na lang diha sa kining ni ang final rebuttal na lang ni no hisgot-hisgot ug ato ning paminawon. Good. Ang nahitabo sa debate namo karon ang akong gipabarog referensya og Biblia. masakto ka Brad Karon nabasa nako sa referensya aw sa Biblia nga doon na gid ay iglesia ang gitukod si Kristo wa gid gid malalis. Nakaroon? Unsay ako ang gisuporta nga kinsa ba ning iglesia ha either kami o sila so ni object siya nga matud pa niya nga kining yang objection nga nganong gapamatuod gig 7:26 wala man ko nagpamatuod ang ako lang nga gipabarog nako og kinsa gining iglesia nga gitukod. Now ako siyang gibasahan og duha ka buok referensya nga nagisgot nga ang Katoliko gani do na pay uban gidagan na referensya nga ako itong basahon niya awa na lang nako basa kay ako siya gitagaag pabor. Nagkaron kung maayo pa unta ni mamalandong ning tawhana kung maayo pa ni mamalandong ning tawhana dapat mo angko na sa siyang kapilihan kay napabarog na nako. So una niyang pangutana kino Mateo 16:18 kinsa sige kino Mateo 16:18 kinsa bagid ang nagsulti niini ingon mutuo baga nga si Kristo ang nagsulti niini nya ako siyang gitubag nga mutuo ko nga si Kristo ang nagsulti ni ana unya matud pa sunod yang pangutana kon dili si Kristo ang nagsulti niini mutuo ba ka pero ako ni object ko kay wala mo gud magtima og kinsa bay nagsulti dili man na issue gud nato og kinsay nagsulti ana dili na mo subject ang subject gid unta nga church and founder dili man ang kinsa ang speaker anang naa
Mo tong ako siyang gisakyan kay iyam dayong gi-connect didto sa referensya. Kay ingon ka nga dili day ka mo tuog dili si Kristo nag-ingon. Kining referensya nga imong gipanggamit si Kristo bay nagsulti ani o dili? Ako daw nga ako lagi pasabot. Nga kaya ang gibatihan di referensya. Oh. So ako siyang gitubag nga although dili mas Kristo nagsulti ana pero di ibot pasabot nga di natuhan kay referensya ang tima magud nato god Biblia magreferensya. Sa Karon, naglalisay ka diot kay mao lagi ni nganing ni nga nagkalalisay kay bahin anang naa kay matud ba niya di jud kuno ko motubag sa pangutana unya di kuno ko kamao ang diha na to nakita nga napildi na gyud siya. So aron nga mapalutaw niya nga sa gimidaog ang yang style ga sapaw-sapaw dayon yang ipanghambog nga siya gid ang nidaog. Di siya maminaba. Di mamina mo na style sa mga pildihonon aron nga mapalutaw nila nga sila gid kuno ang daog. Then ikaduha last niyang pangutana nga naputol man to kay ingon niya nga do na bay mabasa sa Biblia bisag usa lang ka litra nga si Kristo nagtukod ng Iglesia Romana Katolika. Kunya ako sa giingnan nga kung may mabasa ba ko sa Biblia usa lang ka Biblia nga si Kristo nagtukod ning usa Romana Katolika Apostolika mo dawat ba siyang mapildi. Of course ningon siya nako nga akong dawaton na kung mabasa sa imong Biblia mabapo sa ako. Wala man siya moingon nga do na bay mabasa sa Biblia kanang imog ako nga ang simbahan gitukod ni Kristo mo nang Romano. Kay kung ingon siya na makapasar tong iyang challenge pero wala man niya dugangan. So nganong dugangan man niya nga ang challenge na mo Biblia magreferensya. So klaro tayo nga napildi niya. Karon kay natataw naman kayong kapildihan niya. So mo nang tawagan ako, di na ba siya motubag. Kaya nga naman, awa naman to. No, hagba na. Muna ilang style. Na og pildihono na magsapaw-sapaw. Na mo na nga og sa kuan pa nang naa, wag na ipulos ng ilaha kay puro raman ang ilaha pagsupak god niya. Remember nga trabaho ganis demonyo ni magsusupak. Dili pag-uyon sa kamatuoran. Kay dili siya mutuo, granting without admitting. No, dili niya dawaton ning referensya kay dili si Kristo ang nagsulti niini. Kay matud pa ang Mateo 16 si Kristo. Ug nganong nidawat man sila aning Alpha and Omega kining sinulat ni Ellen G. White ug uban pang mga libro nga nasa Seventh Adventist Church nga dili mas Kristo nagsulat niya ana. Diba? Ang kamatuoran ilang gisalikway apan ang dili kamatuoran ilang gisagupon sa mga klases utok nang naa. Ha? So mo na nga nitubag ba siya sa kung tawag karon kani unta supposedly hamning time makadibatal unta siya pagsabot niya nga di naman siya kahatag og rebatal kay napildi naman munang dito na lang nagibawi nga mamawi na lang sa rebatal adtong objection muna ilang style. Kay poslan din ako ka-object ani din ako kahatag pagsupak murang diri na lang nako anaon. So wala pilting-pildiha mo nang ako. Makadungog ni kini ilaha. Libat mo. Kapila ba na sa kwento ba to niya? Kausap pa to kay piltimang PTS Facebook, piltimang kuana nya mang hinambog nga makamaog yun. Nya ako sang sa ba sa mga to ba? Dili to taga diha to. Di man sa Cebu? Cebu siguro to o Bukidnon baga. Ako pa nung tanawon ang iyang address kay kasagaran sa mga Adventista gud akong mahinabi og dili taga Cebu, taga Bukidnon man og dili na Cagayan. Kinsa yang ngalan? Kibali man gunan niya murag Glenn Alado. Glenn Alado. Kanang naikingkoy nga profile ba. Nganong ang pangutana ba nganong ga profile magkingkoy kay kingkoy magbaruganan? O kingkoy og baruganan supposedly og matinud-anon ba silang tao ilang ipakita ang ilang tinuod nga naong o nganong mag-profile magkingkoy unya nganong balihon man ang ngalan buti pa sa buti gibali ang pangalan gibali ang kamatuoran ang ilang ngalan imbes kamatuoran nga mo nay ngalan ila maging balihon mo nay nahitabo karon sa debate nga ila intawong gibali ang ningni ang kamatuoran kay ang ilang gidawat ang mga sulat na ni Ellen G. White ang mga libro nga akong gipabarog paunta to akong basahon nga kay ug mo showdown siya kay minsan nga nabay mabasa sa Biblia nga ang Katoliko gitukod ni Kristo without dili nato na gamiton na niya ang confraternity kay matud pa ako ra man gutong gihagit niya god kung may mabasa hindi siya pero ipamugos man niya nga di na pwede kay kanang ilad lang na ang confraternity ibutang na to nga di kita mabasa na ang di magod klaro kayo ha ang Biblia referensya sa Biblia dunay mabasa nga
si Kristo nagtukod og simbahan, iglesia. Unya iconic na to tong Lulier Encyclopedia volume, unsa to nga volume nga nasa kong kopya nga the Catholic Church General Gregos Catholicos Universal term generally apply to the divine society founded by Jesus Christ and the outpouring of the Holy Ghost on the day of Pentecost. Volume 16 ba? Volume 16. Hence called Roman Catholic. Bakit itong pilihan na niya og buot kwintahon kay nga naman sa Biblia na ay mabasa nga si Kristo nagtukod ang referensya nagtuga ni ana. So perting pildiha unsa yang Ito gibuhat. ba man siya kay Biblia man ang probinsya mo yung kuanan. Mao lagi nga Pero man wala siya sa tikino na. mao lagi nga. Doon na po tayo yung kauban ganina akong gichatan sa Facebook. Kaya sa Oo. comment, makigdebate. Nihatag number kay agresibo, karon jud kuno dayon mo tong napugos kog palod. Tong tawag ko, yang pasangil na po siya di ta magdungog kay puting ulana. Ko nga ako yung gisulayag tawag kay basig alibay matay kay ulan man gid tinuod gaganas man nag-record gali unta kog tingog niya tay ko nga. Sige, ato mabasan. sunod na lang po og nagay time kay murag kuan man. So inana lang style tawagan di na dayon motubag nga naman. Napildi naman. So pa may kuano na to. Pildi naman. Munang naman ako. kabalo man jud ko nga dito siya mag-post og record. Kita rang simbahang Katoliko mo nag-post na nag-record. Ako ning kita gamag slide nag-record ron. Gama na to nig-slide dayon. Ako ning i-upload niya ang gabi basig taas ang connection signal sa YouTube para ma-share nako og mapanginaw pod. Kaya ang audio ani man ko tong kuan god. Amo niya basta ako lang gihatag sa imuhang conclusion. Although wala ko nagsaba niya nga pareho taglana kay basig mo nabutog bias. Bias. Jumil Biluria nga usa sa ako pod sa Iglesia Romana Katolika nga membro pod siguro na siya sa Catholic Faith Defender. Ako tang gitawagan ganina kay may moderator niya kay wa makontak ang number so ako na lang siyang kuan din ikaw kung gitawagan again di po ka busy. Ano na lang. So inana na ilang palusot. Nakay agi na pa di ko sa ano sa abat sa role sa debate sa kabalo na gud na sila anak kasi sige naman gud pero di lang mo subay. Bisan pa kung saan nagpapauto to nga subay ta sa linya kay Kuya unsa ba yang gidebatal ganina nga matod pa niya kanang 1 minute to bag explanation. Unsa man tong ako day nya may magdangutanan sa categorical. Di mo to categorical intaw niyang pangutana oy. So explanation o categorical gitubag na ko na nga di ko mutuo pero doon ako explanation kay di man na matawag og categorical ka unya wala explanation mo bitang niingon ko niya nga unsa may tawhana di man kay kabalo mo debate tuga-tugam debate ni mabetul nga ba nga so siya mutubag nimo nya di na siya mo kali mo gitawagan wala ko siya wala na siya mutubag kay mao ko na yang style niya ano siya mahimo kay Brava sa grupo kay Ropi siya kay ang debate bigyan defensya man ya amo kay mahimo kay mapasama sa defensya nya kanang iyang pangutana gali wag gali sa kabungkag sa history nga kung gibasa igo lang taon siyang namapha wa kay mabungkag okay makabungkag ang mga history ba kay ako yung siya sa kandod og nagkahatag ba siya og kuan yan lang tong gituyo kay ang style niya